Pingit sa kasakit aga usa ka 37 anyos human kini gidunggab sa usa ka alias Junak sa 42 anyos didto sa Purok 2 Kisulon, Sumilaw, Bukidnon pasado alas 11 buntag. Sa investigasyon miduol matud pa aga suspek sa biktima ug adunay nahitabong panaglalis nga misangpot sa sumbagay ug nagtukmos suspek nga dunggabon ang biktima gamit ang short pointed sa object. Nakaangkot ang biktima ug dinunggaban sa dughan ug walang ilok ug adaling nadala sa ospital. Samtag nadakpan ang suspek ug karon ana sa kustodiya sa Sumilaw Municipal Police Station. Sa laing gabahin sa sabag adlaw alas 7 sa gabi laing pagpangdunggab usab ag natala sa buhatan sa Maramag PNP. Usa ka 72 anyos nga lalaki ang biktima didto sa sitio Beverly Hills, Barangay Dagumbaan, Maramag, Bukidnon. Base sa investigasyon, 73 anyos nga lalaki ang suspitsado kan sa anak ra usab sa biktima. Matud pa nga nag-inom ang suspek dito sa balay sa iyang higala dihang giapa sa amahang biktima gikasam-an o gipapauli. Gibunalan matud pa sa senior citizen aga suspek o stick sa makadaghaga higayon matang nga gikasuko sa suspek dayong kuha o hinagiban o gidunggab ang kaugalingong amahan. Ang suspek giturn over sa bantay bayan lakip ang gigamit nga hinagiban samtang ang biktima daling gidala sa Bukidnon Provincial Hospital sa Maramag alang sa pagpaalim. Sa panahon nga init ang sitwasyon, delikado ta labi na sa tukig sudang high blood ron. Only nga aron maliktayan ang high blood, diabetes, kinahanglan nga magtumar og Santon plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Jonathan Lee Soriano, XFM News.